Be, Ah, uy. mano titawan man? 31. Ay, sir. Hmm. Da asawa mon? Anya? At dati asawa mon? Un manang adati sawak. Okay. Nyanagan ti asawa. Ay. Ah, Jessica. Kaya na. Hoy. Nararamidam. Aguray ka. Nararamidam. Hindi ko alam yan. Eh, be, sino na bang set? Sika. Nya? Sino bang set? Sika nga rod. Anya mo. Hoy, be. Ha. Ilocano lesson ko no, part 2. Ay, arat to'y manon. Be, anya kaya mo nga kanan? Kayat ko ti sopas. Mabalin? Be, Hmm? inay-ayat nakmat lang. Aguray ka, mga anak. Anya. Inay-ayat nakmat lang. Un nga rod. Be, Amerika, Amerikano. Filipino. Nag-ilo ka, Nag-ilo ka, yes. nakalala eh. Anya mo. Eh, be, Ilocano lesson ka no, part 3. Un, bakit? Sige lang. Lastugan. Eh, lakay, Ah, napintasak mat lang? syempre bakot kakapintasan ti isang alabungan. Talaga lang ah. Eh, be, naginaw kan? Jack, amo kanyam. Nabasan. Eh, be, Apay. da kwartang. Awan kwartak. Imot. Anya mo. Be, Ilocano only, part 4. Ay, nasdak. Be, manganan. Anak mabasin bakit? Barang natawan. Diet nak. Be, agdigos kan. Ay. Nabanglak pa mo at sikan Ito'y man. Nya. Be, Ah. sino pinpintas kami ni Ann Curtis? Sika syempre. Bella Porch. Sika nga rod. Iba na alawi? Aguray ka. Agpanunatakpay. Talaga lang ah. Joke lang. Be, Ilocano lesson ka no, part 5. Ay, no bigat ton, rabiin. Ano sa Ilocano ang ilaw? Silaw. Gamitin mo sa sentence. Patayom ta silaw. Apay. Idapom, not patayom. Ay, idapom ta silaw nga rodan. Maturog kan. Sika na. Be, ano sa Ilocano maasim? Naalsam. Gamitin mo sa sentence. Naalsam ti sinigang. Kasla ti kilikilim. Bastuson. Agdigos kang gamin. Kaya mas kapatigusan. Anyamot. Be, ano sa Ilocano ang sitaw? Utong. Gamitin mo sa sentence. Naimas ti utong. Ala ka. Bakit, Magagalit mga Tagalog. Ay, oo nga, no? Utong. Kaya ko ti utong mo. Bastos. Eh, Be, Ilocano lesson, part 6. Ay, pumot. Be, ano sa Ilocano ang antique? Antique? Kabagis ni mamak nga babae. Antique. Hindi ba? Le. Be, ano sa Ilocano ang shock? Shock. Siyempre, ang nga sika, di shock. Nagling ka man. Be, ano sa Ilocano ang cotton? Cotton. Kitaom jay inapoy. Nagadukaton. Very good. Be, ano sa Ilocano ang who? Who? Amok. Pagpasarting tinuwang. Kastoy ni. Ho! Ho! Sulpang anuwang. Pastor ka nga radan. Huy, uli ka. Ilocano lesson, part 7. Ay, maumak Mildred. Mildred ka dyan. Mukha man. Ebe, ano sa Ilocano ang nothing? Nothing? Naima sa ati dinundong. Natong. Langsot. Ebe, ano sa Ilocano ang to call? To call? Nagsina nga to lang. Tukol. Na? May kaman tatakol ang tatatalang mo? Manjak nga eh. Ebe, ano sa Ilocano ang say it? Say it. Tawag ti garampang nga babae. Sayot. Di wow.
Okay, be, last na. Ano sa Ilocano ang turnet? Turn it. Ikaw yan. Pag na-aching ka, uray ka lang maka-turnot. Eh, be, dahil malapit na tayo mawin ng Pinas, practice tayo ng Ilocano mo. Oh, sige. Okay. Kung bibili ka sa tindahan, anong sasabihin mo? Gumatangak man. Anya gatangam. Skyflix man ante. Kun may isang ako sakto. Very good. Be, paano kung bibili ka sa Jollibee, anong sasabihin mo? Sa Jollibee, may isa nga chicken joy, duwa nga peach mango pie, kun manong, extra gravy Nalaeng. Ay, be, Ah, paano kung sasakay ka ng tricycle, anong sasabihin mo? tricycle. Manong po pantiili. 200, sir. Ha? Nanginamot. Be, ate ngay, if may lalapit sa'yo tapos sabihin, nagwapo ka man afam, mabalin pahag, anong sasabihin mo? Adda asawa kon manang, umadayo ka, tabaka karnyan nak ni bakit ko. Very good. Tara, gimpakitan nga rod.